Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Another day, another reminder na punta karon. Alhamdulillah, gamay na lang og kuwang nga mahuman na gyud ang buwan sa Ramadan ug naata karon sa last 10 days ug naa na diri ang ginatawag nato nga tahajjud, qiyamul lail. Adunay usa ka hadith ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga kani nga hadith akhrajahu Tirmidhi wa Ibn Majah. Ug ang qiyamul lail mga higaligsuon usa sa rason nga kita makasulod sa paraiso ug pataason ang atoang ang-ang o level sa paraiso. Sama sa hadith nga gisulti ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa panahon nga naa na sila sa Madina, ingon ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya ayyuhan nasu afshus salam wa at'imut ta'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannati bisalam." Ingon ang propeta sallallahu alaihi wasallam, "O katawhan, ipakuyanap ninyo ang panamilit nga salam, ang kaning salam ang kalinaw, wa at'imut ta'am ug pagpakaon kamo." Allahu akbar. Ug sunod atong hadith mga higaligsuon, ingon ang propeta, "Wa sallu bil laili wan nasu niyam." Ug itindog ninyo ang gabii, pagsala kamo sa gabii samtang ang mga tawo nangatulog, tadkhulul janna bisalam. Ug sulod kamo sa paraiso nga adunay kalinaw. Allahu akbar. Di man kana mga higaligsuon, gimando ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga ipakuyanap nato ang salam, ang kalinaw, magpakaon ta ug itindog nato ang sala sa gabii samtang ang mga tawo nangatulog ug sulod kamo sa paraiso nga adunay kalinaw. Allahu akbar. Ug ari na lang taman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.